may usa ka bata nga ginganlan og Sarah. Aktibo siya sa Sunday school. Ang Sunday school teacher may asawa, may bana siya nga pediatrician. Pag may tag pediatrician, doktor siya para sa mga bata. Di ba? Ano man na pag pedia. So kini nga wife niya, asawa sa pediatrician, mao'y Sunday school teacher. And then during sa ilang discussion, isa sa mga topic sa giwali or gitudlo ni sa asawa sa pediatrician o sa Sunday school teacher, miingon siya nga bisan unsa, pwede kita nga makaalagad sa Ginoo bisan unsa nga pamaagi, magamay o madako, pwede ka nga makaalagad sa Ginoo. Bisan unsa pa man, magamay o dako, pwede ka nga makaalagad sa Ginoo. Niduol ang usa ka siguro, niduol ang usa ka bata nga ginganlan og Sarah, mingon sa teacher, kanang unsa ba akong mahimo para makaalagad ko sa Ginoo? Ingon ang teacher niya, ingon niya, bisan magbutang ka lang og flowers dala sa water base. Dako na kaayo na nga dungog diya sa pag-alagad sa Ginoo. So ingon ang bata, ingon siya nga, gamay raman kayo na, teacher, marag ka nang dili kayo dungganan. Kay gamay ra kayo nga puluhaton. So gisultihan usab sa siya ni teacher, ingon siya nga, diha sa Ginoo magamay o dako ang tanan dungganan. Tanan nga imong gihimo, walay gamay o dako atubangan sa Ginoo ang tanan dungganan. So mikuha siya usa ka siguro pagka Sunday nagdala siya og flowers. May nakita siyang water base na dito sa suok. So tungod kay iyang una-huna medyo gamay kaayo ang iyahang contribution diya sa church. So iyang gibutang ang iyahang flowers sa gamay nga water base dito Akilid, di kaayo mapansin. So iya kini ginahimo every Sunday kadala siya og bulak tani sa kilid. And then napansin ni sa pastor og iyang gibutang ang water base diri sa tubangan. Agig pag-appreciate na every Sunday kadala gyud og flowers si Sarah ang usa ka bata. So mo tiya ginahimo every Sunday kadala siya og flowers. And then tingala ang may mga kasimbahanan na wala naman si Sarah. And then yang gitawagan ang ginikanan, and then dito nahibaluan niya na na-confine ang maong bata sa ospital. Nagkasakit siya og leukemia. So nagkasakit ang maong bata og leukemia nga si Sarah. And then ang pediatrician nga kauban po sa church, ginaadtuan dayon niya ang bata, ginagahinan gid niya schedule ang bata para mabisitahan gid niya, makumusta. And nakita niya ang bata nga murag hopeless na ang bata. Tungod kay ang dati nga Sarah nga bibo, ang dati nga Sarah active kaayo, pala istorya, pala